Sa unang panahon mauso ang cellphone. Kung mga tao sobre pa'y ilang gamiton, karon kay modern perti ng high-tika. Cellphone na bisag asa, klase-klase lagit sura. Kunay di kamera, aduna say di antina. Uban biting ngit-ngita na ay uban perting ayaga. Akong gikatingala, cellphone perting gamaya. Isang asang planeta imo ang maistorya. Apan tong nagkaapat, cellphone perting mahala. Wala jud ko'y kwarta ni kapalit ni anang butanga. Kung ako naning kamot, nitira ko og bayot. Kaluoy sa Ginoo, nakasilpon ako. Salag titiwantin, dili ra jud ko mabitin. Maminaw lang ko sa rington nga dola di ay kog bitin-bitin. Doon na ako'y text-met, gwapa siya sa ngit-ngit. Kita sa hayag na apay dagway na murag kwaknet.